inday paminawa. Sa miaging yugto ning sugilanon ato nasayran, nakurat si Miko sa tinutukan ni Virginia. Labaw na siyang nakurat sa dihang naaan siya nga si Rolando nga iyang uyab kanhi. Unya, napugos og dalig pauli sila si Miko human manawag si Tara nga nagpahibaw nga dunay lalaki nga miabot sa ilang bahay ug nangita kang misil. Mga higala, anhit ang bahina mo padayon sa laing sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. Musa Michelle sawat ang kalibutan. O niya nga nang imong mingi balik-dalig pa uli. Ay, natarantar ko ti. Oy, siga kayo matatutawhan na. Tinood ba ay giingon niya nangita siya ni Michelle? O nga nung nasigaw na basag ka, nga si Michelle amo iyang ipakitabi. Kaya magong ipakita sa picture sa iyang cellphone. Oh, si Michelle ang nakita nako. Hain si Michelle karon? To sa bahay. Ang abot ko dito suksok. Michelle! Michelle, hain ka! Michelle! Ay naman to eh. Michelle, hain ka! Michelle! Mahal! Mahal! Michelle, gigakos ko di mo. Adlo ko, mahal, adlo ko. Ay, Mikay. Buhay na si Michelle nang imong ikakos. Taon sa bala. Buhay. Ako na bitaw nga gibuhian. Mahal! Michelle, anong taon ko gaksa? Matuok ko. Michelle! Hoy! Bisa ka lagi doon ang ako kabuhi gani, ha? Unsay? Unsay ingon mo na? Unsay ingon mo? Ako kabuhi, Misaka! Misaka? Kalimangan! Kaya magumayhan na si Michelle! Nagsigig kat sa santol! Unya, nagdali ka na o pagkakita nga, doon na lalaki nga, misimang paingon sa bay! Unsa? Dito na sab kasi baba mo sa santol, Michelle? Tawa lang ay! Ayaw na pagkatawa ha, Michelle. Panahon na nga, isumbong na kaming ni Mikay. Kaya imo kong gatagan o kakulba ganiha da. Habi talang mulugwang akong mga mata kanina. O ya, haing mata na lugwa. Sa? Hain ang tao. Kuhaan ka ng milakaw na. Michelle, mao na yung rason nga musa kag yung kasi babaw sa Santol, day. Kaya mo tanaw kag doon na ba'y tao nga mo abot? Hoy, Michelle! Ayaw pagkatakanta niya. Mubalik na dito ang tao na. Ikaw lang. Di pangita na mga adto. Klaro na kayo. Sinugo to sa batignaong na Rocky. Day, nakahinomdom na ko kundi na nimo makiting mga bayuta. Diin man ko naman ang Luisa. Nahinomdom kas mga bayot nga nanindag utanon. Oo. Mauto sila. Oo. Katong usang klaro kaayo, pero katong iyang kauban. Parehas kit sila gnaong ni Rolando. Michelle, unsa man yun ka? Kanong gipangita man kanila? Ako ni Juan. Eh?
Klaro ka nagkibot sa imong baba diha. Uy, Michelle. Tara. Mahimo ba tara? Dili ka magsigsaba diya. Pasag din sa spesyal nga imbestigahon ni Miko. Te, basta ako, no? Di na ako pabilin uban na ng Michelle, ha? Kay mabuang ko sa kakiyata ng bayhana, uy. Oy, Michelle, asa magkapaingon? Michelle! Aw, muso dahil sa bahay. Masig mo itong bagulbol yun. Chukudot. Sa kamadas siya, eh? Chukudot at yung sulti. Oo, mga ito yung isog. Chukudot. Tuo ko mangita siya pakdot. Chukudot ka lang kang banli. Mauto ang iyang gibuhat kanina. Kusagay siya. Ay, kusagay siya nga. Nanaog sa santon. Mao gani. Kaya, may karakter nagsuot sa bahay. Nahadlog siya sa lalaki. O, hinoon. Ay, pero saway lang sab, no? Mas gwapa ba na ang unggoy atong tawhana? Uy! Ay. Unya, unsa maganing kahimtang nga sa imong rahuna, Mikay? Ha, sige pa. Padago pa more. Oh. Unsa naman, Virgie? Niana ko'y record sa ilang mga posting ug mga tingog. Unya, may nailhan ka bang hinhin kay nga bayot? Daghan man sila. Kalibog naman tan-aon. Kinahanglang tutukan ni natugmayo. Tungod kay dili mahimo nga magdugay sa gawas si Michelle. Kuya, sad, uy. Gikapoy naman ko paminaw ani mo pagsigig hisgot na Michelle, uy. Tungod kay importante kayo si Michelle nako. Dili lang kay ako siyang pangasawon, Virgie. Si Michelle ang akong bandi. Okay. Ato na lagi na makitaan si Michelle. Basin usaragid sa mga bayot nga nangapil sa gay contest ang mitabang niya. Kana good. Tuod eh, kuya ba? Oh. May parihas kitog naong si Rolando nga bayot, kuya. Naa na sa ganang uyab mong buangon, ha? Kuya, pasagdi na lang ko sa kong gibati, good? Wasabi ko manghilabot ang imong kabuang karon. Sige, pasagdan ka. Pero, kinahanglan tabangan ko di mo nga makitaan ang bayot nga nagtago kang Michelle. Michelle, niyara man ka sa kwarto nato. Tago ko. Michelle, ay nagkahadlok ka? Nakatultol lang ko sa namutangan ng Rocky. Magpadool ko siya mga kaaway. Aron mahibaw ko kung unsa gyoy nahitabo nimo. Ug nganong gipangita man ka hangtod karon. Sakit. Sakit? Hain naman siya ba ang sakit? Diri. Sakit man. Ang imong likod? May sakit na sab? Kaut ba? Katulad imong bukubok ko? Sige. Ako nalay kaut, B. Katul. Lagi. Sige, akong kauton, ha? Ay! Ay, pagkatawa, oy! Badyo, oh! Tara. Sa imo na una, unsa ba yung klasiya sa tao ang nangita kang Michelle, ha? Kriminal, te. Klaro kis nagwayway nga. Kriminal ni. Napay mga mata nga. Siga kaayo. Murag buwan. Halan, no? Oo niya, te. Nay, nagbagal, te. Nagbagal. Oh, maugid na akong nahadlukan, te. Uy, ang nagbagal.
dili ang nagbabag. Hain man mahimutang ang nagbagal. Sa tunga o sa kilid? Sa kilid eh. Sa hawak. O taas. Taas. Taas? Ang unsa? Ang suwang sa maong lalaki. Ilong tara. Ilong tara, mamati ta. Alote. Giyot sa mga ni Mikay sa Michelle. Nga labihan mang nakaagik. Gusto ko, no? Yun sa ko ni Mikay si Michelle. Kahot pa! Unsa to? Kahot ko no. Gikahot? Delikado ni. Doon ay gipakahot ang inasinting ni si Michelle kang Mikay. Buti pa sabot nga doon na ni gikahot na party sa lawas ni Michelle. Ang basin ang kuhan. Ang lapalapa sa tiil ang gipakaot ni Michelle te. Ano na to na may bawan atong sudlon. Sige. Gilok mo na! Alote. Gilukon no. Gilok. Agilo, inagyod ni. Nga nung gigikan na si Michelle. Nga nung gigikan. Ay, paglihok, tay. Wala. Di palihokon. Hindi ko rin palihokon. Ang dili palihokon ni Mikay sa Michelle. Lain na gyud ni tara. Lain na gyud. Lukman! Ano? Ay, nagipaglihok ko. Ay, aron mahuman na ta. Dili palihokon. Ano? O sa mga ilan na sugdan na kinahalang ilabang human no. Usa na iya toothpick. Di na gini mayo. Di na ni mayo. Aray! Ano? Oh! Gisagita na si Michelle tay. Nagkot sa magigan na sila sa suwan. Di na ni mayo mo tarang. O sa mga nahitabo. O sa mga dili mahitabo. Dete. Oh, Nato na. May agikik na sa si Michelle. Nagkot sa magigan na sila din sa suwan. Ay, paglangas lagi. Aron ako maklaro. ano maklaro? Di na ni mahimo. Dili mahimo nga magpaulipon sa demonyo si Mikay. Kinahanglan masanta siya. Aray! Ni aray na. Das magi ang puntahon tara. Unsa? Das magina. Unsa ni inyong ibuhat? O winday paminawa. Sa miyaging yugto ning sugilanon ato sa Iran, dali nga na mauli sila si Miko sa dihang nanawag si Tara nga dunay lalaki nga nangita kang Michelle sa ila. May nalanggani kay nakatago si Michelle. Samtang si Rocky sa laing bahin, nangutana na sa manghud nga si Virgie kung may gidudahan na ba sila sa bayot nga ilang nalista nga posible nga maoy nagunit ni Michelle. Balik ang Miko, sila lang duha sa kwarto si Michelle sa dihang nabati nila ni Alin nga doon na sila gibuhat sa sud sa kwarto. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle Ay, paglangas lagi. Aron ako maklaro. Ano maklaro? Di na ni mahimo. Dili mahimo nga magpaulipon sa demonyo si Mikay. Kinahanglan masanta siya. Aray! Ni aray na. Das magi ang puntahon tara. Unsa? Das magina. Unsa ning inyong ibuhat? Ay, hala! Nagkot sa mo! Nganong nawalis man ang buko-buko ni Michelle? Unsa imong gibuhat ni Michelle Mikay? Kahot pa buko-bukoy! Ay, ulo no? Napakatan ni sa iyang buko-buko. Hala! Kahot pa! Unsa mang naa sa iyang buko-buko? Tato na. Ug mo na yung gipakaot na ko kay Kaktol. Unsa? Ay, nagkinautay di mo? Oo, niya nga nang may nga masyang gilok. Gilok. Nga naman. Ay, Kaktol lang bote pasabot. Kay hapit naman maayo ang tato siyang buko-buko. Unsa man na tato Tato, ambot, oy. Kuan, bungtod man na. Unya, doon ay numero. Hala! Numero tuod, no? Ato nang imintin ang numero! Ay, paglihok Michelle, ha? Di ko lihok, mahal. Klaro nga niya nga nang nagmahal-mahal man na siya ni mo. Nga na Mikay? Ambot niya, oy. Ambot lang. Bisag din na siya, oy. Aron di maglaban ang inyong,
Sige, Michelle, ay paglangas, ha? Atong kuha ang picture karang imong tattoo sa buko-buko. Mahal kita. Basta't mahal kita. Ay, ala, oy! Ganahan ko ni mo, Michelle. Singiron yun ko. Unsa naman na, Miko? Ha? Nagsige magkagtuto ka ng bako-bako ni Michelle. Basig maglain ang imong buot, ha? Anong maglaing kong tao? Mahal, kaon ko. Ay, ala, no? Ngano kaon naman ang masuot sa imong utok? Oy, taliling. Na. Nakuhanan na akong picture ang tattoo ni Michelle. Tabunan na ako yung buko-buko, Michelle, ha? Ulo? Nindot ba di kang dughan, Michelle? Mm. Ay! Naano sa ka, ha? Nga. Gaan na lang ka sa imong kamot, eh. Gaan ka na imong kamot. Sige lang, panukol na ko. Ang bastos mangkagba. Ay, dali na, Michelle. Mangaon na ta. Gigi, kaon ko puto. Puto! Hoy, Michelle! Ayaw pa sige request anang mga pagkaon nga was panahon. Oy! Why puto din, he? Suko kayot. Uy. Suko! Suko yan ko! Nahibaw ka nga bayot mi, Michelle? Warning, bye. Bye, yun! Di ay! Ay! Hala, oy! Mabuang lagi ko na yung utok ni Michelle. Ala, son dito. Basig asa na sa to mukatkat. Paibaw arin mi. Sige na. Ah, Michelle! Michelle! Ayaw paggawa sa bahay, ha? Ay! Ngay momo di ha! Michelle! Ganay. Mikay. Masabi mo una anang tato ni Michelle, ha? Ambot ka. Pero, doon na nibot ipasabot ang tato sa iyang buko-buko ka. Unsa gagaw. Kana ang akong susihon! Kinahanglang makuha ko ang mapa. Michelle. Dong, Roque. Adong. Nea na ang kape nga imong gipangayo, dong. Oh, nganong kape man ay imo gida? Wala, kape. Bino ang akong gipangayo. Kape, sir. Oy, mao na imong gipangayo ganina. Bino ang akong gipangayo ng bungol man tingali ka. Muray gidangat na to ani ron. Kuya, nanang imo usa ka amigo. Ibalik. Hain siya. Tuwa salon, maghuwat nimo. Unsa naman ang akong gisugo nimo? Wag na ko makita kining Michelle diri sa inyo, boss. Kung mauna, posible nga tuwa na siya sa syudad. Posible. Michelle, gihatagan gid ko nimo labad sa Ay, kamala ka, boss. Tuwa na sila si James sa syudad. At doon sila mangita kang Michelle dito. Sige. Okay ikaw. Anhi ka na lang maniid sa tong dapit, ha? Oo, boss. Kinahanglang makit-an si Michelle. Ug makuha ko ang mapa nga iyang nada. Kinahanglan yun. Sa bakalyo kung di makuha ang mga mapa. Buset! Nganong misalig man ko niya? Di ginakasaligan ang mga babae, busoke. Pero, makit-an ko ra gihapon siya. Kay ni anak ko ang iyang inahan. Aw, kanang iyang inahan ang atong sa lusuron, boss. Anak na pa dong. Kung dili gud mo balik na ko si Michelle. Mao nga kinahanglang mahibaw-an nato kung hain siya karon.
O kung kinsa ang mitabang niya, aron atong magamit ang iyang inahan batok niya. Hello! Okay na mga te. Niya na nga tong kumplitong props. Niya na ko'y gas o gso. Hala no? Mugaon yung kaog kayo, taro? Mukhaon magani ko og dili kayo. Hala, oy. Kung sa may akong talent, oy. Wa bagi ko ka desisyon. Aw, kinahanglan nga doon na lang sa kay kanon mi kay. Unsa man? Tinapay. Mm. Aray! Nga magigate! Dali magig ka makadukol na ko, oy! Wa ba doon ako isa? Kada di ka mo baba nga bataka lang uglam-lam mga way hidungdan. Di na sa? Ha? Di na sa? Sus! Adyot na magod na ako. Unsa adyot? Ay da! Adlib sa bayot, God! Paming bay. Bayot di Hala. Oy, hala, oy. Kay bao ka kung sa appear, Michelle? Tsakala, mga bayot na dogma. Tsakala, mga bayot na Bakala silingan! Alo! Naibaw na ko unsay talent di mo mikay. Unsa man tara? Ikay kanta. Si Michelle ang musayaw. Ha? Ipabato ko ni mo si tablado, anak tara. Manglupa, di daw ng mga langaw silang tugdunan kung ako'y mukanta day. Kaya kini ako tingog, no? Pang-atabay, ragyod ni. Kanang mga baki rang makabati. Sige, pag-una-una ako kung sa nindot ka talent, be. Pag-una-una, be. Felicia from the ocean, shining in the sun, Ala! covering the shore. Pasayawan ka ni Michelle ang Pearly Shell. Kana na lang. Ang imong talent ni kay Hawaiian da sa kana, ano? Kana. Oh, nahala, sige. Hawaiian. Musayaw lang kag Pearly Shell. Kano sa man ang elimination round? Okay! Ang sunod nga contestant, atong tawgon si Mikay Makalipay sa iyang talent nga sayaw! Ay! Sige na, Mikay! Rampa na! Gino ko. Tabagin ka ng gabuang. Yes! Okay, ang makasaka sa stage alang sa unang pagtinigi ay mao si Tara Tarantada. Ay! Ako! Oh, thank you! Ngayon kayo. Alena Sis Bomba. Ako na. Thank you. Og si Mikay Makalipay. Yes! Ako na! Pearly Shell from the ocean. Ako na ba niyang musaka sa stage, Verge? Uy, Kuya Rocky, di aman lagi ka? Gusto kong mutanaw sa atong mga contestant. Karon na. Naklaro ko na gid ang imong naong, Rocky.
inday paminawa. Sa miyaging yugto ng Sugilano nato nasayran, nagtuugid sila si Allen og Tara nga dunay gibuhat nga dili maayo si Miko kang Michelle. Apan sa pag-abli nila, nagpakaot lang day kini sa tato sa buko-buko nga hapit na maayo. Og nakita nila sa tato nga duna ni numero og mga bungtod-bungtod. Gikuhaan kini og picture ni Miko sa cellphone. Unya, miabot na ang elimination sa gay contest nga ilang giapilan. Og silang tulugyod ang nakasod. Mga higala, niya ang sumpay ning atong Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalipay nga hinikawan sa panahon. Alena sis bomba! Ako na. Thank you. Og si Mikay makalipay. Yes! Ako na! Parlisya from the ocean. Ako na ba niyang musaka sa stage, Verge? Uy, Kuya Rocky, niya man lagi ka? Gusto kong mutanaw sa atong mga contestant. Karon na. Naklaro ko na gid ang imong naong, Rocky. Mao din ang imong naong sa doon. Kumusta mong tanan, ha? Enjoy ra mo? Yes, sir! Ay, enjoy kay mi, sir! Kaya tara, ayaw pagkiyat. Magpasinter dyo ka. Dili gud mo magmahay sa ganti nga inyong madawat. Kung kinsa man kaninyo ang magmadaogon ug mamahimong Miss Gay Singkamas, madawat ninyo ang ganti. O doon na mo'y bonus. Well, say bonus, sir. Libre mo nga mupuyo sa akong mansyon sa ibabaw. Sud sa usa ka buwan. Wow, kanindot. Ikaw, nalipay ka ba sa bonus? Yes, sir! Oy, yes! Kanindot ang mapuyo tag usa ka buwan sa mansyon. Ay! Marakog na dito! Ay! Ikaw, ganahan ka pa? Yes, Empress. So, sa libre na good na. Dili magiging kami magdaog bound dito. Sa ako nang giingon, libre ang tanan. Kaon o pag-star. Ay! Ganahan ko ala, sir! Pero pwedeng mangutana? Oh, unsa man na bayot? Pwedeng magdaog laki? Oh, libre mong makadaog partner. Ay! Thank you, sir! Gupuhan ni mo, sir. Oy! Galante pa yung kayo. Ganahan kay ko ni mo, sir. Oh my God! Magkapuyo na mig mansion. Ikaw walang te. Wala ta magdaog, oy. Sige. Panigamot mo nga makadaog mo, ha? Ang unom nga mananaog depende sa score. Ang libreng makapuyo sa bay. Ay, ganahan ko! Chachuawap! Mikay, ay palabigkiat. Sige, paningkamot mo. Thank you, sir! Thank you! Thank you, sir, ha? So, ikaw? Ha? Ako? Paningkamot gid nga ikaw mamahimong Miss Barangay Singkamas. Kay, doon na kailaing bonus nga madawat sa imong kadaugan. Ha? Okay, human ang elimination. Baka pa mauli na mong tanan. Kumusta nang imong pagtanaw sa mga contestant, kuya? Wa ko mabati ang tingog sa nakasagop ni Michelle dito. O niya? Unsa may plano nimo?
Ipadayon ang maong contest. Base nagpahipi lang ang maong bayot. Basin wa gyud siya dinhi kuya. Ni Asia din Virgin. O gayon nakasiguro ka man ana. Tungod kay wa tay laing gibutangan og paskin nga naa ang among number ni Manang Luisa. Kinilang dapita. Tuod no? O kay nakatawag man siya pinaagi sa number ni Manang Luisa. Buoti pasabot nga nakuha niya ang number ni Manang Luisa sa usa sa mga paskin nga napapilit ining dapita. Husto ka kuya. Bright gid ka da. Liwat gud ko sa akong amahan. Onya. Unsa may sunod atong buhaton? Sugdi dayon ang kalingawan. Okay. Basin kon mutunga sa mananaway ang bayot nga akong gipangita. Klaro kayo nga manggiuwawon ang maong bayot. Busa, pangitaon ta siya sa mananaw, Virgin. Kay, grabe ko mong nakakiat kanina, no? Da, kinala mo kiat ko detar ha. Kay naa sa tong atubangan ang tao nga atong gilikayan. Pero, wa ka to siya magduda nimo. Di siya magduda ko eh. Kay taliis, kay kung tingog ganina, no? Ako itong giha itong maayo nga akong tingog, aron di siya magkailang ako ang iyang kasulti sa telepon, no? Chop chihuahua! Unsa to? Basta ba itong Unsa to nilang kubo sa suod sa bahay? Hala! Si Michelle! Hala, nalimtan man nato si Michelle. Ato ba itong gikandaduhan sa kwarto? Michelle! Day! I'm coming! Hala no? Feel na gid niya. Usay na feel ni Mikay, te? Nga siya adunay alaga. Worried kay siya siyang alaga nga si Michelle. Ay, natural, te. Uy, kay basin og nagbitay na to sa kisami si Michelle. Sa? Ay, kanimo to rang. Anong maumanay na sa mong utaon? Ay, kay daw nagwin nila gubo. Bito, sado? O, dali atong susihon. Uy, dali! Michelle! Oh. Naara ba ka diya sa suok? Ngit-ngit. Malo ko ngit-ngit. Oh, aha. Sige. Pasigaw na ko suga, ha? Nana, hayag na. Hadlo ko, mahal. Ay, kahadlok. Ania naman ko. Dali. Hala, mahal. Di mo kong gukos. Ay, sorry. Unsa ni tabon ni Michelle Mikay? Daan, hadlok sa ngit-ngit. Wa man siya din ako, pasigang suga sa kwarto na mo. Oh, Michelle, mahadlok kay kag ngit-ngit, Michelle. Hadlo ko sa ungo. Nara sa bangungo, dabunal. Daway. Unsa mataon ka sa mga tao sa una, oy? Kinahanglang magbayad ang mga taong may pasipaha ni Michelle Cao. Hinamyan ka, eh. Mamagani ka makasolba sa iyong problema. Lahi ang ako problema. Ano naglalis man mo? Kining bayotang. Wa pa si ka ang suga, mauna hadlo kumain si Michelle. Ligo ta sa pa. Oh. Ay, hala! Ay, ganahan ko! Ay, nakahunaw na siya nga maligo sa sapa. Sige. Maligo ta sa sapa sa ubos. Pero, kadiyo ta dito, ha?
klaro kayo. Tinuli siya kaan mga sama na. Kung gustong likayan. Ngano na sige magagtutok ang initial Mikay? Gaw. Looy kay si Michelle. Kinahanglan dili ka magpadaan sa imong kaluoy niya. Tungod kay doon na kay kaugalingong problema. Ug kini ang sulbarag una nakasabot ka. Gaw. Usibot mo ipasabot ka. Kinahanglan mabuhian nimo kana si Michelle. Oh, unsa? Sa miaging yugto ni Sugilano nato na sayran, naklaro na gyud ni Miko ang naong ni Rocky nga gikadlukan ni Michelle. Ug wasab kini makaila sa iyang tingog nga gihait kinig maayo ni Miko. Nalipay ang mga bayot sa bonus nga madawat sa mga mananaog. Kay hatagan man kini ni Rocky og usa ka buwan nga moistar sa ilang mansyon. Unya sa dihang na mauli na sila si Miko, nakurat sila sa lagubo sa kwarto. Si Michelle di ay ang naglagubo kay nahadlok sa ngitngit. Unya, kalit lang kini nga nakigpangaligo sa sapa. Mga higala, niya ang sumpay ning atong Sugilanon. Bikas aping sa kalibutan. Busa Michelle sawat ang kalipay nga hinikawan sa panahon. Inusinti kay si Michelle tanaw. Pero klaro kayo. Tinuli siya kaan mga sama na. Kung gustong likayan. Ngano na sige magagtutok ang initial Mikay? Gaw. Looy kay si Michelle. Kinahanglan dili ka magpadaan sa imong kaluoy niya. Tungod kay doon na kay kaugalingong problema. Ug kini ang sulbarag una nakasabot ka. Gaw. Usibot mo ipasabot ka. Kinahanglan mabuhian nimo kana si Michelle. Oh, unsa? Pero kinahanglan mamati ka og tambag niko. Naibaw ta ko na sayod ka magpakita ka sa kapulisan. Unya mo sud pa jud kag lain problema. Pero di ko makahimos pagbuhi ni Michelle daw. Nagkinahanglan siya sa kong proteksyon. O kung sabay tayo makuha ni mo, ana, ha? Niya ta din hiyaro manahan ko. Unya maghimo na noong kag kagubot din, ha? Way gubot, kundi mahibawaan sa kaaway ni Michelle. Nga niya siya uban ako. Pero gipangita siya. Ha? Naabot ka din ang nangita ni Michelle. Kutob sa mahimo, taguan ako siya. Pero dili niya mo mahimo taguan hangtod sa hangtod. Uy. Pero dili ko makahimo sa pagbuhi na lang niya. Konsensya ko ka. Bangis ang mga tao nga nangita niya. Kana ang gibati ko. Maraming kadlokan ako ka. Nga maapil ka sa ilang problema. Naapil ako gaw. Ni anak ko si Michelle. Usa, naapil ako. Maugani nga buhiin na siya. Dili, gawalin. Gaw, Miko. At ibanon ko si Michelle. Kung panalipdan ko siya batok sa mga dagang tao nga nangita niya. Miko. Ay, Michelle! Ay, tuglong siya! Tanawan ko si Michelle gaw. Inosente kay siya. Di ka maluuy na niya. Ambotin mo eh. O bahala ka. Kung wa ka mahadlok basta ako, nahadlok ko. Ay, kabusog na ako, oy! Ay, kaduka na ako, oy.
Ay, Naduga ka na, Michelle? nagduka na ka? Tulog na bata. Ay, ayaw nagkataog dayon ha, kay busog ka pa. Lalingin. Buwan na taliling. Buwan na ka ng lingin. Moon River, wider than a mile. Si? I'm crossing you in style English pa. someday. Ay, abin mo. Maglibog yung kuhanin niya. Libog ikasulti pero makasubay o kanta. Tanawa na, God? Ay, natural naman na, God. Na naman siyang utok daan ng kanta. May namnam gid siya, anak. Hala, oy. Katalag sa kunog utok ining libuga, oy. Daan na niyo libugan yung una-una. Ako, o nang imbestigahon ni. Moon River, wider than a mile. I'm crossing you in style someday. A dream maker, your heartbreaker. Wherever you going, I'm going your way. Hala, oy. Nganong ka maom kay kang mukanta, Michelle? Ay, sorry. Nagtutok pa ka sa buwan, no? Kay ba usab ka, no? Nga, ang iningli sa buwan, moon? Moon River, wider than a mile. I'm crossing in style someday. Michelle? May hilak pang ka. Ay, paghilak, day. Abi pa lang nila, giaway tak ka. Naway ko nila. Kisa may nag-away ni mo. Naghan sila. Michelle, kisa mo ginagbutang anang tattoo sa imong buko-buko. Kanang may sakit siya mong buko-buko. Tato na ngahapit na maayo. Tattoo? Naibahaw ko. Nga bago lang nagipatik siya mong buko-buko. Busahin ng dumi kung kinsa ang nagpatik anang maong tato. Tattoo? Oh, tato. Moon River, wider than a mile. Oy, misandig na magudnoon ka sa kumbok, tuhan. Crossing you in Matog na ka, day, Michelle. Someday. Wa na. Tumba na si Inday. Kasweet na nilang tunoon. Uy, nindot man na sila picturean. Ayaw pangilabot diya. Awati, awa. Mihigda na yun si Michelle sa buwan ni Mikay. Samot. Ha? Ano sa'y samot eh? Oh, ha? Kuan. Eh, samot nga magka-close na sila. Mauna. Aw, klaro na lang kayo nga. Magka-close na sila. Pinangga makayo ni Mikay si Michelle. Gahi, jug-unis, Mikay. Ha? Nga naman, te. Supak ka nga, makasuod sila. Nga nung supak mo sa gati. Mahadlo kang nga malalaki o ahat si Mikay. Hilom ratra, hilom. Samo ka ng babari mo eh. Ay, gwapo, beke na si Mikay kung malalaki na siya tinua. Wa ka baliw ho. Hilom na ho. Hilom, pasog din na sila.
Oh, Michelle? Ay! Sus! Kuyawan lang ko ni mo, eh. Damo ka maglingkod diya sa kilid sa country. Oh. Ano na sige magtutok na ako, ha? Hoy! Ano na sige magpahiyom? Mahal? Ha? Hala, oy. Ganong ganahan magkang musangkit akong mahal. Oy, Michelle. O sa may nagkapalipay ni mo karong buntaga, ha? Good mood ka man kayo, ha? Mahal. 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 Sige. Masugot ako nga mahal ang imong isangpit na ko. Pero dako, di mo taong ko lucky, day. Ano yung mong tawgon og mahal? Maan mo sa taan na nga, uyab? Yeah! Mahal. Sige. Ayaw kay nindot ang imong mode karon. Doon ako ipakita ni mo, ha? Hay naman to akong cellphone. Nara. Ang tanawan ni Kini akong kuha sa cellphone, mao ni ang tattoo nga nasi mong buko-buko. Oy, Michelle? Nganong nahadlo ka sa tattoo si mong buko-buko? Ayaw! Michelle? Usa na din tattoo si mong buko-buko? Ha? Michelle? Sa miyaging yugto ng sugilanon ato na seran, wa gyud mo patuo si Miko sa tambag sa iyang igagaw nga si Alin nga buhian na si Michelle. Hinuon nanumpa ni siya sa iyang kaugalingon nga atimanon og protektahan gyud si Michelle. Unya niya ng pagabuntag, unang nakamata si Michelle og nakahuna-huna si Miko nga ipakita kang Michelle ang nakuha niyang hulagway sa tato sa iyang buko-buko. Mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Man kining pagbatia gipadayon pa. Nara. Ang tanawan ni Kini akong kuha sa cellphone, mao ni ang tattoo nga nasi mong buko-buko. Oy, Michelle? Nganong nahadlo ka sa tattoo si mong buko-buko? Ayaw! Michelle? Usa na din tattoo si mong buko-buko? Ha? Michelle? O kusam na yung mga numero nga niya sa tulo ka bungtod sa imong tattoo. O usa kakahoy sa kilid. Usam na yung dapita, Michelle? Ayaw! Nahadlo ka yung dapita? Ayaw! Michelle, tutugig maayo kining maong tattoo. Ayaw! Mikay. Yung sa naman spesya ni Mikay. Napagsinggit. Magkasapan si kong gaw Alin ni Michelle. Naman yan. Mikay. Naunsa man na si Michelle sa kwarto ninyo. Naunsa na? Si Michelle? Mikay, ablihin yung boltahan. Abli na. Abli na boltahan. Perfect! Daw. Hain si Michelle. Nga nang missing si Michelle. Ako siya gipakita ini. Mong gipakita? Unsa mong gipakita? Unsa mong gipakita, Mikay? Unsa? Mga hugabihan yung gunahon na. Kining picture sa iyang tattoo nga niya sa kong cellphone akong gipakita niya. Ug misinggit siya. Okay, sulon ta. Michelle,
Michelle, unsa man, tinawad bang gisulti ni Mikay na hadlo ka sa tato? Hadlo ko tuto. Tuto. Ang tato na imong tuto. Kila lagi yang gikahadlokan. Tuto. Ay, tuto eh. Tato. Tanawa ha. Ako ipakita niya. Michelle, tutokig maayo ning tuto. Tutokig maayo ning tato si mong buko-buko. Ayaw, di ko siya. Di ko siya. Dili siya din, eh? Dili siya gustong muani sa tato. Naglibog ko. Ambot niya pasabot nga dili siya muani ang lugar. Ay, mo na ibuot niyang ipasabot. Unsa man ning lugar, Michelle? Ayaw. Nanabon siya sa naong. Nanamon mo ko kasi mong naong, Michelle. Unsa man nang number nga? Naa sa iyang tato. Uy. Basaha ra gud Mikay, basaha. Ang dara ha? 12, Primero, 1, ikaduha, 23, ikatulo, 9, ikaapat. 19. Kuwag usa. Kuwag usa. Ay, sure na lang. Uy, hindi na sila ganahan. Numero matingala na sa sweepstakes. Kuwag usa! Pag-ilom na tara. Sugal kira na sa utok ni mo da. Kasi iba't akong ihap limarong. Ay, kamugid no? Dili ni numero para sa sugal, ha? Kaya saan na numero ha, be? Unsa na numero ha? Ambot, si Michelle rin ginahibawaan na. Nganong mahadlok man siya ni ang tuto? Awa ka nga. Si Tuto, ay! Nganong mahadlok man siya ng tato? Bitaw, ang anong naaman na numero? Anda kong pangutana kung kinsa ang nagtato ini sa buko-buko ni Michelle. Kay bana ko! Kaila ka? Tao! Kaya nagtato, ana! O dili iro! Ay, balubaga kusbugan. Tara lang ang sakalong. Ay, lami. Tara lang ang Karaan. Nag-joke na ko! Wa man! Ako nag-joke. Kinahanglang mailhan na to siya. Kensa? Ang nagtato ning tato sa buko-buko ni Michelle. Karaan. Karaan. Kaya kung mailahan na to, no? Kung kinsa ang nagtato niya, sa tato sa buko-buko ni Michelle, siya na ang musulti na to. Kung anong iyan ang gitato sa buko-buko ni Michelle, ang maong tato. O kung unsay human anong numero sa maong tato, o sa bungtod, nga nasa tato. Hello, natara kasi kailang tato. Tuto. Samat! Hello, bra. Galabad-labad dyan ka sa mong utok na. Galibog. Sige lang kang tato. Simple lang ang atong buhaton. Mangutana sa mga mutato nining dapita. Correct! Nanay mo toto di eh. Nanay manatuay din higawalin. Ang manatuay? Ay, matuay. Wa manggoy manatu. Mamatuay na inagan. Okay. Mamasinta sa lungsod. Relax mo. Amo atong sa ayoko ninyo ibili ni Michelle, ha? Sige. Mag-pick na lang tan. Kinsa mabili ni Michelle. Mag-pick! Ate! Nadi kong show pauti, ho? Ikaw lang gihapon. Sige, magbantay na tuto. Malasag na ako ni mo taraw. Nag-pick naman tamo. Okay, yung nagbantay si Michelle, ha? Okay, pag sigikiat, ha? Tara! Imo na. Ako manood! Tubaga. Ako mag-giat! Masama na ako mag-giat kung magsige kong bantay sa labab ang giat! Ay lang pagreklamo. Dara. Bisa ko sa itong pick, ikaw nagyapon. Ay, kabala ka. Dad-ante kag bingka. Ha? Dad-ante kag bingka. Kunwa na siupaw, hindi. Bingka na mo, dad. Kana, mo gusto ni mo. Okay na kayo kuway siupaw. Bingka ko, dad, ni mo, simple. Mao, hindi ka gusto, ana, dadan kag binangkal. Dali na gawin, mga tunta sa lungsod. Sige. Baby, tara. Ato sa ikaw lagi hapon. Tara! Si Michelle, ha? Kung mamatapakan, Ay, lagi! Bye-bye!
Roque. Ngano gidaman ko nimo dinhis lungsod dong? Aron makita ka sa imong anak nang. Ug mugawas siya sa iyang gitaguan kung makakita siya nimo. Na, pagkadakong sayop na malang yun ang gibuhat nimo dong. Oh, ug anong sayop man? Kay mahadlok man to si Michelle nako. Bisa na. Inahan ka niya nang. Mubati paghihapon siya og kabalaka kung makakita siya nimo nga kauban ako. Aw, ikaw god ang bahala dong, Roque. Tabangi lang sa kog aninaw sa palibot. Okay, dali. Ato tayo dito sa sentro gyud sa lungsod. Na, tara. Mangutanan lang tagaw. Kung doon na may manatuay dinhi. Ang maghimong tuto. Sige, may pa. Kinig. Day. Ngano, ma'am? Kana ba? Kana sa kong mata ni magpalipay ana dang matanggal kana kong ma'am. Mangutanan lang unta ko. Nakabantay ka kung doon ay mutato dinhi sa lungsod? Tuwa dito sa doon sa department store. Na sila stall dito sa kilid. Oh, okay. Nagyud ay. Adaligaw adto na ta. Okay. Day 20 pangkapi. Kadak po. Michelle, ana na ka sa bintana, ha? Aron kon dunay tao nga moduol, makatago dayon ka. Psst. Huh? Ako imong gisitsitan, Michelle? Lawis. Ha? Say Luis? Lawis lagi. Unsa man ang Luis? Ngano nahisgot man ka ana, oy? Ay, ni ana bitaw ta sa Luis? Kini nga mong bay, ni ani sa Lawis. Katawas ang panga. Katawas ang bayot. Nara sa kana, Michelle, ha? Mangaway na sa kanako. Maayo lang kay kamo parag ni Mikaida. Lawis. Oh, lagi. Niya ka sa barangay Lawis. Unsa man ka? Ay, sa'yo magkikatawan, oy, Michelle. Ay, i-share na, Daibi. Kay, malibog og samot, ana. Lawis. Naraang mang tatuo gaw alin. Hala, no? Usa sa gid din niyo, hangtod dili sa lungsod ang tato, no? Ang na may sinulog daw. Dali, manawad ta. Sige, dali. Hello? Good afternoon! Uy! Mikay makalipay! Magpatatosab mo? Ay! Ay! Hala! Ang gwapam daning si ma'am! Dali, Mikay! Magpatato ta! Ha? Kay bao ka? Ganahan ko makigbarkada ni mo, Mikay. Onsa?
Inday paminawa. Unsa man kay mahitabo karon nga ganahan man sabdi ay si Virgie kang Miko. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa man pa mga sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama.